ko kita sa imong kaaway bitaw mo na nga mo na mga igsoon nga kanang dili na to siya kuan nga dili na to siya dili na to siya ikalipay kay kung kana makita sa Ginoo nga ikaw nalipay dili na gyud silot ang Ginoo sa iya kay nganong wala na po nalipay ang Ginoo sa imo kay imo magikalipay ang hitabo sa imong kaaway mo na nga ato ana na pasagdan kung halimbawa man gari nga nate kaaway nga na ato na lang siya iampo ato ana lang siyang i-praise sa Ginoo nga ang Ginoo nga magpasaylo diha sa magpasaylo sa kuan sa sala nga iyang nabuhat diha sa imuha mo na nga kuan ang giingon din sa Ginoo nga kun malipay ka dili siya gusto ni ini o dili gyud ka gustuan sa Ginoo kana malipay ka nga ana sa katalagman ang imong kaaway dapat igugmaon gihapon nato no bisan tuod kaaway nato siya igugmaon din nato siya ipakita nato nga kita na igugma gihapon di sa iya bisan tuod nga mobalo siya kanato og daotan nga mga binuhat padili nato siya so, dili nato siya basta puno daotan niya kay kung ato kay kung ato sila basta og daotan sama ra gyud nga nimo kag buang bitaw na sama gyud kun kakarya nga buang kay imo man sige na basta ginatumpangan nimo siya ba dapat ilikay na lang ka kay ikaw may mas kwan sa iyahan kahibalos ka maturan likayan na lang imo amen imo na lang kini iampo sa Ginoo imo na lang iampo sa Ginoo nga Lord kini tawhana nga ikaw na gibahala ani sa imo sa iyaha ako ni siya i-surrender diha kanimo nga ikaw magahikap sa iyang kasing-kasing di ba kay nag-ingon diha sa Mateo nga kung ang imong kaaway imo kini pakanon imo kini paimnon og tubig di ba makarealize man siya makarealize man ang imong kaaway sa diyang imo siyang pakanon sa diyang imo siyang atimanon makarealize siya nga mali diyang iyang ginabuhat diha sa imo mo na ba nga lami kay ang pulong sa Ginoo karon kay kuan ka nang nagiskot kini siya about sa kaaway about kini sa kaaway nga dapat igugmaon din ato nga atong kaaway dili na to siya isipon nga kanang kaaway lang gyapon nga hangtod sa hangtod ingana na ba nga dili to taka nga nang dili bitaw ta kabalo mo pasaylo bitaw dapat kabalo ta mo pasaylo sa atong isikataw sa atong kaaway o sa mga tawo nga nakapalibot ka nato og dili kini nato panimaslad og daotan mo na nga Mo na mga igsoon nga. Mo na mga igsoon nga. Salamat sa atong buhi nga Dios tungod kay siya kanunay nagatan-aw kanato. Ug akong ibal. Sige lang. Salamat sa. Mo na mga igsoon nga ato ang likayan. Likayan na ito igsoon ang pagbuhat o dili maayo diya sa atubangan sa Ginoo. Kaya ang Ginoo nagtanaw ka na ito. Wala gid ang Ginoo nagbilok. Nagtanaw gid ka na ito sa matagbuhat na ito. Sa tago, sa butyag, nasayod ang Ginoo ni Ana. Muna nga dili ta magbuhat o daotan. Kung dili, buhato na ito ang maayo. Amen. Salamat sa pulong sa Ginoo.